Summer fever is here na matud pa kay sugda na karong gabi ang summer saya sa isla sa Samal Island. Tuwa dito karon si Jandy Esteban alang sa ulahing katikaran. Jandy. Sara, expected yun ang kahugyaw o kasadya sa summer saya sa isla dinhi sa Samal Island, Davao del Norte. Gani yung madungog gani ano, kusog kayo ang musika. Nagsugod na ang kabibo dinhi. Alas 7 sa gabi magsugod ang opening ceremony. Ang list of activities, no, this is a month-long activity. Ang list of or ang calendar of activities pwede makita sa Visit Samal Facebook page o doon ay mga sports fest o food fest. Before ang opening ceremony, na ay fun run, no? Gani na ang mga participants din sa Kuang Kilid, busy na kayo ni sila sa registration. Nagaulan karong takna Sara, pero rain or shine, magpadayon ang ilahang fun run o ready na kayo ang entablado para sa opening ceremony. Panahon usab kining ipasigarbo ang abundang ani sa Samal Island. Ingon man ang nagkadaiyang tourist destination sa isla, ilabi pa nga ang Samal Island, ilado sa one of the key destinations sa Davao Region. Sa mga gusto mo apas na mo na ay live band performance o makigsadya o magigugyaw ta sa summer saya sa isla, dinhi sa Samal Island, Davao del Norte. Sara. Okay, enjoy mo diha. Daghang salamat, Jandy Esteban.